Hi guys, manong adlaw yung tanan. Yeah. Mabalik namin sa Philippine Heart Center karon. Nagresulta sa ang mga laboratory. Ala, salamat sa Ginoo. Excited na ko. Yadyo na likos Ginoo. Maningang ko na res mong tinupa. Kadaghan may bata. Anak sa pagumangkon. Kani anak man ni Undoy. Napaskuan ibabaw sa third floor anak ni Bidik. Kaya mga pagumangkon ka nang minjo naman. May batang isi. Karon nag-commute rami. Mag-MRT. Ganahan ko mo sa kayo MRT. Hanoy. Kay Hanoy man. Hanutoy. Iwan ka muna doon kay Tita, Beverly. Tita Inday ha. Ano po? Iwan ka muna doon ha. Maadyo-kadyo ang doktor nga akong napilian. Kaya kitang sekretary, sigit paluap na ho. Ija kong i-message kanunay. Ija kong pahinamduman. Ija kong i-message kanunay. May nga nanaag resulta sa karang naay imong laboratory. Ang doktor nga napilian buutan. Maadyo siya kay pasabtin ka sa kaong maadyo. Di pareha sa una. Katong may nagkalit sa pagkuginhawa. Diyan tukos ka lang may private una po. Ang doktor ito nga ni check up na ho. Niya nga na siya nga na pagdaog ka lang may 800,000. Inigbalik niya mo kaya arong sugda na ka. Diyan kinahalan makatigom ka og 1.8 million. Ingnan ako sa doktor. Katuuna pa des 2022. Pero karon salamat sa Diyos kay ang doktor buutan. Wa si Zani hisgot og karang may mga kwarta wa. Agita janggi hisgutan una. Agaw sa mga laboratory janggi pa himo. Unja ana na siya mo explain og na ana. Mahibaw na ni karon nagabot na mo. Niya nga ito siya nga karang nay di lang ekonomi mo atug sa jo. Kay kasabot man siya nga naami dari sa ladyo. Names Muntinlupa. Unja maay sa pang doktora kay kabaong Bisaya. Tagang tunong murag taga Cebu. Kaya Tagalog kaya nakabalinsuwag man. Ibang ulit sa dagang Tagalog. Pero kung mga anak ko yun si Mitad dari, kuhaan mag-Tagalog, kanang may fluented ba, kanang may malumanay din ilang Tagalog kay dari man sila nagdako, dari man sila gipanganak. O pa man sila nakauli og kanang may probinsya sa Bohol. Tagalog din sila. Di maghapon ko dari mag Tagalog. Bisaya ang gihapon. Mga anak ni Yancy kay Tagalog dud. Dito ka po Bisaya. At kinamura nga ba si Bibi katong nay football player. Kamao mo Bisaya Marizo. Kamao man nagis Bibi mo Bisaya Marizo. Paano mga kasama sa Cebu? Nagbibisaya man. Ah, mo din takdan. Bisaya na ganito pag-abot. Bisaya ko nito pag-abot. O karon itong resulta. Kaya ang Ginoo. Mulo era Ginoo. Og sa plano sa Ginoo ang dawaton kay siyempre ang Ginoo may nagbuhat sa atong kinabuhi. Mao na magpasalamat ta maghapon ta og unsay nahitabo sa atong kinabuhi, unsay mga sitwasyon nahitabo sa atong kinabuhi, kalisod baron, kasakit nga na. Sila mo tuwa siya sa Taytay Rizal. Wasa ko baadto dito kay ganang ko res mo dito pa kay murag nas bukid maghapon. Pero ang sila mo ari ra ko nto siya. Kasi ugma siguro. Magarean na si Zaba, dado na pos Taytay sa ara na pod. Day! Day! Ito ang isa pamangkin ko guys oh, na maganda. Iwan si Rinaya. Day! Iwanan mo na Day sa'yo Day ha. Kaya wala ka umi. Buti din alam mo. Oo, mamaya chat mo dito kasi baka pag-uwi kami mga gaga tayo wala pa kung gagawin kay mama. Karon pa ka namata Day? Kagigising mo lang? Hala. Sige, dyan bilis na. Kalabog nga. Ingat kayo. Oo, ingat mo kina yan ha. Huwag mo lang pala pagkabasin kasi maligalo. Yan, bantay ko yan. Salamat Day. Si Insi ka na lagi si Apo gibanta dyan. Diyaw manggi uban-uban. Ngilandong na po. Dito to. Una lagi kamat-silis. May kamat-silis ta ha. Mahal Susana Heights no? Oo, manadagan na. Umuagi dani. Ha? Manadagan ang umuaging bus. Huwag nga nga biyahe. Waling ako. Kay, dahil kami malap dyan. Dag-taxi. Malipong ko kay buko buwan ko. Mo nang kabuhi na hinuon. Ano siguro ka man ni? Hi guys. Salamat sa Ginoo kay
nakauli rami dari sa bahay nga safety. Taas kadto gamong biyahe. Nakuha na nga ag result sa laboratory. Agang today ko mao gihapon severe mitral valve stenosis. Gipasabot ko sa ang doktora about datong isang gingon nga PTMC. Kagatong nay wa po ko nang today ko ni mas siya nga basin ko pwede og kanang nay PTMC. Mao ra siya kanang nay balloon. Nay agi dari sa imong kita. Di pwede sa ang kaso. Kay gang valve, grabe na jud kuno ka. Sikip na kadto sa mga tanan. Ug ako kuno magbuot nga ahong ipabalon ra. Di ko no magdugay. Mabot ako ng mga 5 tuig nga na katong valve na sikip kay marag butang man sa balon para mo luag nga na. Abda na pala pila ka tuig. Mobalik na pa siya kasikip. Bayad sa balon o magpabalon ko karang gitawag og PTMC 400,000. Mao to ni nga doktor i-open heart surgery jud kuno. Unsa ija kong ipapili og karang may bioprosthetic ba or mechanical. Kanang bioprosthetic mao na siya kanang kuan sa baboy ug sa baka. Pero kana ko na pud na siya lifespan after 10 years ra. Kasagaran ko no agisang gibutangan og kanang nay ingana kanang nay bioprosthetic kadto ko ng mga tiguwang na nag-edad og 60 ingana mara ko no isang gibutangan. Pero ako kuno kay batan pa man ko adto ko sa mechanical valve. Pero og mechanical valve di na lagi pwede manganak. Lang pong dawaton sa akong kagalingan nga. Di na ko mangandoy ganak jud. Gitagaan ako sa ang doktora og karang may quotation, medical certificate, isa nang gibutang dari ag presyo. Package deal na ni. Salamat sa Ginoo kay wala nakaabot og milyon. 800,000 agang tigumon. Na ako'y kwarta to, warang pagkaabot og 800,000 mo na maanang mahadyo ko sa mga politiko dito sa Bohol kay agang kwarta di lagi kay ego. Sige kog ampo nga agahang tang today ko nga manormal pero sa anong gazet nga wa man maora man jud gihapon tagalaging valve na damage na di na siya matabang kinahanglan na siya og kanang nay opera kay di ko na operahan delikado posible nga dali ko mamatay agang balik ini pagka September kinahanglan sa buwan sa August makatigom na ko kwarta nga 800,000 sobra pa para ingadto na kung ini ka September una na ko kwarta nga natigom nang idawon sa doktor maato sa isang doktora kay budawat siya og kanang may warranty letter kintay matukos kanang nay presidente tahay maloy Ginoo tagaan kog pabor ang presidente maloy na tagaan ko ni 500,000 isa rang isuwat dito 500,000 to Teresita Borato nga na anja. Uga nang matigom ka nang may pila na tanan makaigo na ba? Mao to nakos doktor. Kaya rong isa na ko isalang. Napahimo lain na laboratory before ko operahan. Anja guys, maora to akala mo dawat ang tanan. Ayan po sa Ginoo, isalig sa Ginoo kay naa naman eh. Ang ampo pon inig mo operahan ako. Dali ra ko maka-recover anja. Gahapon gyampo nga dali ra ko makakitag kwarta karang tagaan kong pabor sa Ginoo tukos karang nay ilang opisina sa mga gobyerno di ko balibaran tagaan ko radyon para mahumanan ning ang opera salamat sa Ginoo kay o ara jud kaabot og milyon agang doktora ara kabuutan ida jud kong ipasabot pag-adyo ginalay ko niya nga kinahanglan jud ko operahan sa madaling panahon kay gang lagi arang kakipot na kaadyo dyan gahi siya isang gibatang dari mitral valve replacement mechanical valve gitagaan ko nito kuha lagi medical certificate mo ni ang ipadado to sa Bohol kaya ipaadto ni Puramedos karang na yung opisina sa mga politiko sa congressman gobernador kaya nga naghang doktora
daghan ko ni mga naoperahan dito sa Philippine Center nga taga Bohol. Unsa gitagaan ko og financial sa gobernador sa Bohol ug congressman. Daggo ko og hinatagan. Maong isa kong giina nga di ko nung kumag kay maka kuha ako na ng kwartaha. Naman ko'y kwartahin noon pero di pa man nakaigo. Kay diha badas ni Agi. Kapila ko na dag emergency. Ang nakuha ang itong mga kwartaha. Talag sa Ginoo og tanan, di ko mahadak ng paopera. Kay gusto mong kumutaas pag ang kinabuhi, maunang di ko mahadak ng paopera. Niya magdoktor nga, ug di ko na ko magpaopera, posible jud nga musamot og kadagat tagahang kasing-kasing. Kay katong bulb nga nadaot sa kabuok, kaning gahir jud kaadyo, magtakad-takad naman to sa mga laing bulb. Di daghan ako'y problema. Maadyo gali ko ning ang kay isa ra ka bulb na daot. Na ako sa ibang pasyente nga ang bulb na daot duha tuloy nga na. Aha pa rin ko mo to nagpanahon nga murag hanag bulb nga madaot. As lagi nagampo man ko nga agahang mga laboratory normal. Wala problema kasing-kasing. Nja wa man. Ang kasing-kasing na mao maghapon. Na maghapon sa problema lagi. Karon na pod dahang ampo nga tagaan kong pabor sa Ginoo ug asa ko modeo mga jog hinabang ila kong tagaan kaya ro makalikom na ko og kwarta kaya ro inig ka September po hunin balik na masugdan ako dito unsa inig ka December okay na ko rana kada-cover siguro ko saling naman sa Ginoo kay ang Ginoo ra man jay nagbuhat sa tang kinabuhi kapag po sa Ginoo kanunay nga kuan agang operasyon successful pero og mo operahan ako agahang valve mapulihan na og kanang may mechanical valve naagapon ko'y maintenance lifetime na siya karang blood thinner ug kanang nay monitor sa dugo kanang INR okay ra na ang mga maintenance kuhaan na to ang mabilin kanina lamang warfarin nga blood thinner o kaning sumapin gersataan kunin sa og kanang nay duha ka klase nga multivitamins para kuno maiwas ko sa mga sakit pero nagang lawas healthy kay parang lagi operahan kinahanglan sa kada nang lawas healthy wa kay mga sakit mao na isa ko tagag multivitamins ug mahorot akong tungahang Indian Pro nasa ipainom lain duha ni ka klase coenzyme o kanang nay multivitamins makalingkuwas lagos ang problema pohon kitagaan ko ni jag number kay bugon sa kuno yang bati ni nga na mutawag ko ni ja buotan ka tang doktora ha daghan ako no sa pasyente nga taga Bohol kining tanan ang isalig sa Ginoo kay Ginoo ra man dyan nagbuhat sa tang kinabuhi nagbuhat kong limul kay maabot si Zakaron waray si Zadari di pa siro ko makato si Zang tindahan aray sa ako magpadintal na pod ko kay operahan kasing-kasing kinahanglan man lagi mong ipon way mga buho nga na unay mga lungag ibton wala magpadintal ko ang isalig sa Ginoo tanan guys saan nga mo magipagresulta ning grabe man jud kuwas ang bulb gahapon na collapse ko tungod siguro ang sikip nagang kasing-kasing ba bawal ko nung kumasok ko bawal ma-stress na kung giingnan ampo ko na suko noon mauro to guys nag-update ra ko ninyo magatikita ang pataog mapuhon Pinaliwanag ng doktor. itabang manig paminaw kinahanglan jud lagi operahan na kaog ipadugay pa mas mo grabe Kay gahapon ng tukaran ni Jadi kung ito epilepsy sa puso na to ni Jadi. oo mo kurang dama-dama istorya mo ra mag na-collapse sa kog kariz Nahadlok ko. Pre-over ako na credit. Kinahadlok mapupulagi. Nangili ko kuha ang ambulansya. sa kasing-kasing lagi to Ito kayo nakakuha ng kutsi dyan. Naka-cover ako. Pero ako ikurbaan.
Nervyos ko. Mula ganang ipadali sa doktor. Duha masunod dias na aging adlaw. Kahapon gud no. Sa bunson. Eh, makong doktor ganyan nga agang kasing-kasing. Masakit lagi na rin. Ana ning Magkirot-kirot ba? Mauna ko muna. Wala gid sa kana ning tubig na no. Di, ning kipot na sa kaso. Baka nang grabe na sa kasikip. Na. Makar-cover lagi ito na yung problema ha. Di basta hangad dito sa kuan taas. Wala, makaya lagi na lahat. Hindi berat-berat kay Madyo kay wara ka butog milyon. Ug na ko 800,000 nga matigom. pwede na. Adto na ko niya. Kay sugda na. Daga to kung na manogram ba to? Angiogram. Ay, angiogram. WD. Kanang angiogram mo na si Zag. Kasing-kasing at liliin jud. Dili nga mga Ugasa jud to dapit tong grabe na kadamit si ngana. Dasli mo ning abot. Aha naman sa gipahibaw nga kuan jud ko lagi operahan. Di pa decide pa ko sa doktor. Tatagwalta, asong tangita. Kabangagan 800,000 pesos only. Di lagi gina ko sa doktor nga ukara ba kuno ukara may di na ko mga anak. Ipaingan ko nun nimo ug ukara ba. Kaya naminji naman ko. Pagsara tag mo'y kuan. Mga giingon. Diyaw ko na mabuhay anak lagi. Saan mo, alam mo, di, wala. Sakay. Wa de kay lain kautangan. Alam mo, Ha? hindi mo.